Kaigo. Ito nung yun. Wah, yun. Siyat yun ang madugay. Oy, siyat na. Pero, masangit. Daw, dira daw isa. Ay, wa man nasangit. Wa nasangit. Kana masangit na siguro na, dala diri na. Ay, wala yapon. Gamay kayo na, oy. Gamay kaayo. Tingin na sura. Gamay mo kaya ng sablayan. Sibog-sibog, ha? Dako na. Kumbi ako biraho na. Tingnan ko bira. Ngayon lang, ha? Daw, buhi lang daw kay. Kuha ng bunga. Atong taga-tagaon. Sulod naman na siya. Ha? Sulod na. Sulod nga. Sulod ay. Ha? Pikas lagi. Makaya man sila mo nagsaka ba? Kaya. Latay ni mo daw. Tayo. Oh. Kaya tisi nagbira daw. Ay, walay kuha. Hala. Walay kuha. Bro, natabi. Madulan ako dito. Dito, mo sa kaon da. Kato lang na da, bro. Panghawid lang. Ay, hulog ka. Sud kayo. Wala. Kupit. Telisura ra ba? Tira bang la taasa. Oh, bili. Ano wala bunga na ah. Na. May bunga oh. Yuwa. Ano bunga? Baliwan ta na akong tuna. Kaya na. Sabong ra na sa ngaharon kuno. Blok ka ba gyud? Kitaas tayo. Ano to bubot ba? Bunga. Ang bunga. Ata uya. Di sabong. Ya. Oh. Kaya ko nang birahon ron. Plastar lang. Gila, inata daw. Okay ra kasi uda. Sa kaya ako sang kanon.